Moabot na nga 288 milyones ka pesos ang nahimong danyos sang putanan sa Huwaw nga nakapekto sa mga paranom sa entero Lalawigan sa Sugbo. So may nini 14 nausab ka mga lungsod nga mipaubos sa ilang tagsa-tagsa ka mga lungsod sa state of calamity. Bana-bana nga 4,000 na usab ka mga pamilya sa nagkalain-laing dapit sa Lalawigan ang natala sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office nga direktang apektado sa Huwaw. Ani ang report? Yes. 4,000 na kapamilya sa Lalawigan, Sugbo ang natala sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office kung PDRRMO ang grabing napiktuhan sa Huwaw. Samtang Liboan na usab ka mga nanginabuhi sa karagatan ang mitiyabaw gumikan sa Danyos nga namugna sa El Niño ngadto kanila. Sa validated report sa PDRRMO, 108 milyones pesos ang danyo sa Huwaw. Lakip na ang Bantayan Island ug kasikbit nga mga lungsod. Usa sa mga dako nga na-report nato, previously we were able to, ang usa maging na main nato is ang atong sa guso sa Bantayan. Number 2 is ang sa Compostela, which is 14 million. Pero karon na-receive lagi nato yesterday coming from Tuburan. As much as dako ang ila pong na-report when it comes to the various crops amounting to 13 million, dako po ang damage nila sa coffee. So, sa kape nila, they were able to report 6 million ang ilang reported damage. Padayon ang El Niño Mitigation Program sa Kapitolyo sama sa paggamit sa 26 milyones ka pesos nga Quick Response Fund aron makatabang pagtubag sa mga suliran tungod sa Huwaw. Usa nini ang pagpalit og mga water containers nga kapunduhan og tubig. Samtang nagpadayon usab ang mga waterworks program nga gigahinan og kapin 134 milyones ka pesos. Continuous ang atong pag-supply sa mga requests sa mga El Niño response nato to the different LGUs. Gipaabot pa nga mosaka ang Danyos kung magpadayon ang Huwaw. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang, Bisdak.